Ay, saging. May, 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 may. May. Saman, mukbang ta. Sukol mo. Wala. Perteng dako kaluha pa jud. Gay kadako. Unsa man ni o lata. Lata naman di ay ni oy. Ahak ning pungguya. Takaragkaon aning lata. Tuba mo diha be, tagai ko. Sama ni oy. Ay, tuba dalay kulang ani. Sama ni maapil magkaon ang buhok nako oy. Kalagot ni boka. No. Oh, he tried it.